Sawadee ka! Kumusta mga kaigsuunan? Kini si Joy Hentalian, usa ka bul-anong missionary nga nag-alagad full-time dinhi sa Thailand. Pinaagi sa grasya sa Ginoo, kapin na sa 3 ka tuig ang atong pag-alaga dinhi. Ang Thailand adunay 71 million ka mga katawhan, apan ubos sa 1% lamang ang evangelical Christians. Alang sa daghang Thai, to be Thai is to be Buddhist. Mao nga ang pagsunod kang Kristo kasagaran nagpasabot sa pagsupak sa tradisyon sa pamilya ug pagsalikway sa nasod. Nagkinahanglan usab og pila ka tuig aron makabuot ang suod nga pakikigala sa mga Thai. Busa ang pagpaambit sa ebanghelyo nagkinahanglan og pailob, pag-amuma sa relasyon ug pagsalig sa paglihok sa balaang espiritu. Usa pa ka kalisdanan ang Thai language. Tonal kini ilang pinulungan diin ang kausaban sa tono makausab-usab sa mensahe. Matag higayon nga mostorya ko in Thai, usa ka pagpahinumdum sa pagsalig sa grasya sa Dios kaysa sa akong kagalingong abilidad. Bisan pa niini, padayon nga nagpahinumdum kanako ang Ginoo sa iyang pagtawag. Niadtong 2015, first time nako sa Thailand, samtang naminaw ko sa awit nga As the Deer nga gikanta sa Thai church. Gibutang sa Ginoo sa akong kasing-kasing ang dakong kabug-aton alang sa mga Thai. Karon nag-aalagat ko diri sa usa ka Thai local church sa Samgao Tak Province. Usa ko sa mga nag-serve sa music ministry, nagbahin-bahin sa pulong sa Dios. Nakabaton pud mi og connection sa komunidad pinaagi sa pagtudlo og English music ug uban pang mga outreaches. Ang matag higayon, matag koneksyon ug matag panaghigalaay, usa ka higayon sa pagtanom sa binhi sa maayong balita. Palihog ubani kami sa mga pag-ampo. Pag-ampo og mga kasing-kasing nga madinuwaton sa pulong sa Ginoo, nga ang balaang espiritu maabli sa mga kasing-kasing sa mga Thai ngadto sa mensahe sa kaluwasan ug maghatag kanila og kagawasan gikan sa sala ug espirituhanong pagkabuta. Palihog sab-ampo sa mga buluhaton sa pagpangalagad diri. Nga hatagan kami sa Ginoo og kaalam, kaisog ug pagkamalahotayon sa pagpakigigala ug paghimo og mga tinun-an. Pagampo og mga magbubuhat, nga magtawag ang Ginoo og mga matinumanong Thai nga mga pastor, leader sa simbahan ug mga missionary aron madala ang maayong balita sa tibuok Thailand. Daghang salamat ug padayon ang Ginoo nga magapanalangin kaninyo.